Chip, umutang chip. Ito yung chip. Rapi na. Ito yung. Rapi. Boss. Pingita ka, boss. Kita ka, boss. Oh, Chip. Saan ito yun, Chip? Laya na ka. Ha? Laya na ka. Laya na, boss. Laya na ka, boss. Sana all. Sana all! Dili ko mo gawas. Dili baka na. Wala kay kaso. Linto yun yung mungkuhan. Bahala pag wala ko'y kaso, Chip. Di ko mo gawas. Ayaw, boss. Ayaw, boss. Dili ka pwede dire. Chip ako, chip. Dili ka pwede dire. Chip, lock. Paminawa, Chip ba? Tanawa akong lawas ba dire sa prisuhan. Libre tanan. Chip! Natawa, chip! Sa gawas niwang kay ko, pinasagdan ko sa kong ginikanan. Di imo kong pagawson. Lang, gagot na ba, chip? Chip! Natawa, chip! Panawa ba? Alam, sakto ni chip. So na. Sarap tarak, chip! Sa pala ay, ipalantaw ni mo. Dili ka totoo niya na. Gana. Pangangayan mo? Ang ganyan, kay chip! Usa! Ay, chip na tawag na. Ay, Bob. Ayaw, nagilap ti chip! Chip, ali dire, Chip. Chip. Ayaw. Ayaw ko na nga akong mga bata niya. Sa may... Dili ka pwede dire. Dili, lagi ko mo gawas ba? Look! Wala kay kaso. Wala nga. Wala Linto na ka tanan. Dili, lagi ko kay... Diri sa prisuhan, libre na tanan. Mamintin pa imong tulog. Matarong pa ka. Ang imong unahuna sa gawas. Niwang kayo. Pagawas, Atik ka dito. Libre. Ano pa mga lawas ba? Oh? Ano ba kung mga batas ba? Chip, wala na ba ta sa gawas, Chip? Nara ba ta dire sunod sa prisuhan? Basig akong kadlo ka, madisgrasya, tiga ba? Mura ni mo patay ni mo, chip. Magkinahanglan kong kaso, Chip, para dili ko kagawas. Look! Kinahanglan kong kaso. Okay, boss! Ang dami, boss! Dili ka muli. Dili ko muli. Dili ka magawas. Dili ko mo gawas. Look! Wala lagi kay kaso. Di ka pwede dire. Tara. Unsa man ni Chip Nab? Ay! Eh, pwede na eh. Chip, tanawang imo ang katason, Chip. Huwag akong katason, Chip. Kasi may naikanta ka ba? Okay na po to para makasuhan ko, para na dire rata. Yes! Boss, rapi! Boss! Ay, doon sa muna kaso, chip. Wala na. Look, may kaso, boss. Ano may kaso, boss? Kailangan mo kumit ka kaso, boss. Ipan makabuot sa ko ang gobyerno bisan pagwa na ko'y kaso o gusto na ko dire ko. Oh, sakto mo, boss. Gusto kang kaso, Chip? Gusto kang kaso? Tama. Kaso naman na. Boss! Ayaw. Oh, look! Di lagi. Kaso Ayaw. naman to. Ayaw to kaso. Ayaw to kaso. Kaso? Napaw. Kaso dito. Kaso na. Ya, pag-ausod pagyapon ko nimo. Boss! Nananay kaso? Ayaw lagi. Ayaw. Kulang pa rin. Look! Kaso na, boss! Kaso na to, buddy. Mga kasinta, magingay! Kaso naman na. Ha? Napaisa o. Kuhani dire. Kuhani. Kaso na na. Ha? Chip! Kasuhin na na, chip! Ayaw kasuwi. Ayaw kasuwi. Ayaw kasuwi. Boss, hindi ka kasuhin na, boss! Wala, boss! Di lagi ka pwede. Patay na ni! Patay na! Patyon ko rin! Rapi! Kuhani, kay patay na ni. Kuha. Nana ko'y kaso. Nana ko'y kaso. Patay na ni! Patay na ni! Nana ko'y kaso. Nana ko'y kaso. Ay, buwas ninyo na. Ayaw kasuwi. Ayaw kasuwi. Ayaw. Boss! Hindi, boss! Gawas na! Boss! Gawas na! Gilitan! Gawas na! Kay basig mapatay ko na yun! Gawas na! Gila, boss! Patay na! Sir! Patay na yung kaban rin, sir! Sir, patay na yung chip, sir. Anong chip? Chip long A, sir! Patay na, sir! No. Ayaw niyo kasuhi. Ayaw.